Naligo ka, bebe? Oo. O, naligo mo kang gabi man. Gikan mo kang trabaho. Karon naman ko ang gabi na, nakarelax naman ko. Naligo man ka. So, may prepare mo. Asali ka man to. Dire, kat dire. Ulo, good ka rin na maligo na. Lima sa liyahay. Pilit kayong lawas sa ganina, oy, pag out, tingin ita. Say, pilit. Nag-usap din mo dito sa... Abog. Nag-usap din mo sa trabaho din. Nagdula og rugby. Igang. Igang good kayo, pagawas na. Abog ba kayo nasa jeep no, mga kuan diha. So, nagdula mo rugby dito. Kung nagpilit mo yung lawas. Di ka paralyze. Nagiging trabaho. Ha? Nakarelax naman ko ba nang laba man ko pag abog dire, relax na kaayo, chika-chika pa mi ati. Sila. Moto. Deg yun. Nag-prepare gyud ka. Kay... Nagtukag schedulean ta ka. Pag siyoray, iya ka lang. Ayan na lang ta. Nga naman. Naligo ka kay Sabado maron. What the fuck? Sa baduro ba daw ligo? Ligo yung karong mayahay. Nya, relax ugma. Para yung naligo. It feels. Para yung naligo ka. Kaya kung ganahag tao tapad baho. Loso, uy! Ikaw daw magtapad si Kuya niya baho ka. Ha? Hindi man naman masa. Ganahan ka. Ha? Ganahan ka. Tapad-tapad ka si Kuya niya baho ka. Sure eh. Pagkatang, kasi di na po ko ganahan mo. Tapad-tapad mo, kasi huwag na ligo. Bagong ko lang namin mo. Itaw! Ano nasuko man ka? Tinuod mo na. Ya, tapad-tapad ka. Ya, muang kuhan. Kasi pagkapila ka maligo, maurigid gihapon ka. Kasi pagligo og shampoo ng lawasan na. Tapos ginawa ko. Wala na. Wala na, ilana. Lunok na lang.